Unsa man ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo? Ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo usa ka pagpamalandong sa mga mahinungdanong panghitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo ug sa iyang langitnong inahan nga si Birheng Maria. Dili kini pagsimba kang Maria, apan usa ka pagpasidungog kaniya nga nahimong instrumento sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Aduna kini upat ka mga misteryo. Ang misteryo sa kalipay, kahayag, kasakit, ug himaya. Diha sa pagpamalandong, ato usab nga mapamalandungan ang mga misteryo sa atong kinabuhi ug sa atong makita nga ang Ginoo nagauban kanato sa kanunay, sa tanang panahon ug sa tanang yugto sa atong kinabuhi. Kung adunay miatake bahin sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, dili kini katingalahan. Tungod kay ang Santos nga Rosaryo mao ang labing gamhanang hinagiban batok sa yawa. Sunod sa sakramento, ilabi na sa sakramento sa Eukaristiya, sa Santos nga Misa. Magdala kini kanato ngadto sa tinuod nga kalipay, kalinaw o kahiusa diha sa Ginoo. Pinaagi sa atong pag-ampo niini uban sa atong langitnong inahan, kita makatagamtam sa ug dakong gasa og mahatod ngadto sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Paglimpyo sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna. Kay ang pag-ampo ginamit ang Santos nga Rosaryo makahatag og kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini sumala pa sa atong mahal nga inahan sa iyang pagpakita didto sa Fatima. Wala pa'y bisan usa nga midangop sa mahal nga Birhen nga gihikawan niya sa iyahang kaluoy, sa iyang pagtabang. Busa kining pag-ampo nato pinaagi sa Santos nga Rosaryo usa ka bililhon ug makatabang aron paglambo sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili kini tinumo-tumo lamang nga klase sa pag-ampo. Dili usab kini hinimo-himo lang. Kundili gasubay kini gayud diha sa balaang kasulatan nga nag-asoy sa kinabuhi ug pagluwas kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, atong imbitahon si Maria sa atong panimalay, sa atong kasing-kasing, sa atong pamilya, sa atong kinabuhi. Aron dili kita madaog sa pagsulay ug sa panulay. Panalanginan unta kita sa atong mahal nga ina. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kay taon ta. Uban kang Arkanghel Gabriel, Ave mahimayakan. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Dios ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi Ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, nga atong Ginoo. Gipanangkon siya lalang sa Espiritu Santo. Ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria nga siya mamahimong inahan sa anak sa Dios. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa Anak sa Dios sa kamalig sa Belen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, Napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diosnong Bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala ug paghikaplag kang Jesus sa templo, taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabakho dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluy-on. Ug kon tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluy-on, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa Mahal nga Birheng Maria. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Dios Amahan sa langit, kaluy-i kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy-i kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, igampo mo kami. Inahan ni Kristo, igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, Igampo mo kami. Inahan nga putli, igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, igampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling, igampo mo kami. Inahan nga buutan, igampo mo kami. Inahan nga takos daygon, igampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, igampo mo kami. Inahan sa manluluwas, igampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, igampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, igampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birheng maluluy-on, igampo mo kami. Birhen nga matuohon, igampo mo kami. Salamin sa katarungan, igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, igampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, igampo mo kami. Kalis sa kadungganan, igampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, igampo mo kami. Rosa nga dili matukib, igampo mo kami. Lantawan ni David, igampo mo kami. Lantawan nga garing, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sa kasabutan, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, igampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, igampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Rayna sa mga angheles, igampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, igampo mo kami. Rayna sa mga propeta, igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, igampo mo kami. Rayna sa mga martires, igampo mo kami. Rayna sa mga kumpesores, igampo mo kami. Rayna sa mga birhen, igampo mo kami. Rayna sa mga santos, igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulondon, igampo mo kami. Rayna sa Santos Uyamot nga Rosaryo, igampo mo kami. Rayna sa pamilya, igampo mo kami. Rayna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pamatia kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesu Kristo. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo, imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria panahon sa COVID-19. O Maria, Kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw isip usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag ngana kanimo, kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipod sa mga katawhan nga Romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan ug nasayod kami nga ikaw modagan aron nga sama didto sa Kana sa Galilea ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami, Inahan sa Dios nung gugma, nga magmatinumanon kami sa kabubut-on sa Amahan ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos ug gibati ang atong mga pagbati aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagom kami sa imong panalipod, O balaan nga Inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangalyupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon ug bulahang Birhen, kaluy-i kami. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Pagpagtuwa, palibasog ug pagpangaliyupo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabugnaw kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanhikayanon, kun ugaling kami daw walay kahigdong sama nimo, dunggana kami ug pasayloon mo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas,